Mga kaigsunan o mga kaiglan, kumusta? O ayong hapon, kaninyong tanan. Anay na sa kini inyong alagad, Brother Aquilino Valencia, mo dapit kaninyo nining tulumanon mga lagitong lamdag sa kinabuhi gagikan sa pagtulunan sa PBC. O kining maong tulumanon, kanunay ninyong mabati din sa estasyonan sa DYLA, matag Domingo, alauna 15 kita magsugod antud sa alas 2 sa kapunon. O gipanghinawat nako nga pinaagi ni ining maong tulumanon, manghinawat ako nga malamdagan ang inyong tagsa-tagsa kahuna-una ug kasing-kasing aron ni ana maghiusa kita sa usa ka pagtulunan sa PBC. Sa dili pa moabot ang panahon nga gitagal sa Biblia nga doon natay paaboton nga mga dagko mga pangitabo na anak kita, nakapahiluna na kita nining maong pagtulunan. Gidumala sa magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Busa nining tungura mga mahal nga mga higala o mga kaigsunan, ako gyapon ipadayon ang ato ang gisgutan may tungod sa atong Ginoong Hesukristo nga sumala sa inyong pagtuo na si Hesukristo mo balik ug muhari sa sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa ako nang gihisgutan ni adtong mga miaging Domingo nga ang atong Ginoong Hesukristo alang sa tanan nga kasayuran o nagasunod man kamo niini, kami nagaingon nga ang atong Ginoong Hesukristo dili na mobalik bisan kanusa. Kay ang hitabo sa iyang pagbalik nadturang panahon sa mga apostoles, dili niining atong panahon karon. Kay iya na nang gisaad ngadto sa iyang mga tinunan. Pero ang lugar karon nga akong ipasabot diha kaninyo mahitungod ni anang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo nga sa inyong pagtuo nga sa puamon ligi daw sa panganod. Pero aron lang masayon ang tanan diha kaninyo nga nagasunod karon, sa ako nang giingon nga kanang panganod mga higala o mga kaigsuonan dili na panganod nga literal nga diin makita nato sa kawanangan sa kalangitan. Tao na ang simbolika ni ana. Ug kanang manulunda, tao sab na sa kahimtang, dili na spiritual being. Sahi lugar sa gihisgutan sa Hebrehanon, mga higala ug mga kaigsuonan sa kapitulo 1 bersikulo 14 nga gingon, dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Sahi kining gihisgutan sa Mateo kapitulo 24 30-31 nga nagisgot og manulunda dili ni sama ni ining Hebrehanon 1:14 kay kanang manulunda mga higala manulunda na nga sulugoon sa Dios pero duna siya'y kanang lawas human being. Usa na ni ana nga mao si Juan nga Bautista ato naman nang na pasabot din yung mga higala nga si Juan Bautista sumala sa Mateo 11:10 sa unang hubad sa King James Version 1935 edition nga ang katapos ana gitawag bugna. Ang Santiago sa 1950 edition ang Santiago gitawag og Jacobo. Ang unang hubad mo tong giingon nga ipadala ko kaninyo ang akong alagad nga mao ang manulunda. Kung kinsa ka nang gihisgutan nga ipadala nga mag-aandam sa dalan alang sa Ginoo, mao kana si Juan nga Bautista. Busa kanang gihisgutan manulunda, tao na sa kahimtang realities nga tao. O kanang gisgutan usab nga panganod, tao sab na sa kahimtang dili na siya panganod nga makita nato sa kahanginan. Kay gibasa naman nato
Ni atong aging Domingo, palikon gyapon nato pagbasa ang Hebrehanon kapitulo 12 ug ang bersikulo 1. Busa sanglit ginatabunan man kita, busa sanglit ginalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi. Ikwaklita ang tanang kabug-at ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato ug dalaganon ta nga malahotayon ang lumba nga atong ginaapilan. Pag ingon nga ginalibutan man kita sa ingon nga mabagang panganod, kung ang Biblia ang Katoliko, kung ato na siyang basahon, gilibutan man kita sa mabagang mga saksi. Muna ang gipakitang pahayag sa Biblia mga higala, basahon ko ang Biblia nga gitambayayungan sa Protestante o Katoliko. Ingon ini nakapahayag mga higala o mga kaigsunan. Busa gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, sa likweta ang tanan nga nagababag ka na to ug ang sala nga naghawid ka na to pagkayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba sa nga atong gisalmutan. Busa dakong pundok. Busa kung ato na siyang balikon ang Mateo kapitulo 24 mga higala, taon ni sa kahimtang sa ako nang napadayag ninyo ni atong Domingo nga nag-ingon sa versikulo 30 sa kapitulo 24 sa Mateo, ato lang gyapon ning ibalik kay aron masilsil sa inyong hunahuna taon ni sa kahimtang. Sugdo nato pagbasa sa versikulo 29 hangtod sa 31. Ingon, ug diha-diha ini katapos sa kasakitan ni adtong mga adlaw, ang adlaw mangit-ngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ug ang mga bituon nangatagak gikan sa kitasan ug matay ug ang mga gahom sa kalangitan ug unya magapakita diha sa langit ang ilanan sa anak sa tao ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ilang makita ang anak sa tao na moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inumanan sa kagahom ug dakong himaya. O pagasubuon niya ang iyang mga manlunat pinagi sa makusog na tingog sa trumpeta o ilang pagipuson ang iyang mga pinili gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin gikan sa usa patungo sa langit ngadto sa usa. Kining hisgutan sa bersikulo 29 kinahanglan ato sa nasang siksikon unsay buot gipasabot ni ining bersikulo 29, balikon ko pagbasa kay aron masilsil sa inyong at hunahuna karon nga dili ni siya mga sambingay kining mga pamahayaga sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo mga higala ug mga kaigsuonan nagasulti og mga sambingay. Kung basahon nato kining Mateo kapitulo 13 versikulo 35, sa ingon ini natuman ang gisulti pinagi sa mga propeta na nagaingon. Sa akong baba magabungat ako sa pagsulti pinagi mga sambingay. Igapamulong ko ang mga butang, tinago sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Timan-an nato nga ang atong Ginoong Hesukristo nagasulti kanunay og mga sambingay. Busa kining giingon sa 24-29 sa Mateo hangtod sa 31, mga sambingay. Mamanggali nga gibasa nato ang bersikulo 32 ni atong miaging Domingo, ato gikuhaan ang iyang pahayag nga tun-in ninyo kanang kahoy igera, ipagtuon kita. Ako lang ipahinumdum ninyo mga higala nga kanang kahoy igera sa ato nang na pahayag na atong Domingo nga ang kahoy igera nga sambingay sa Lucas nato nang mabasa wala mamunga. Kaya wala man mamunga ang kahoy igera, nag-ingon ang katong nagpatanom sa kahoy igera, putla na lang ninyo kining kahoy igera. Sa kapitulo 13, versikulo 6 hangtod sa 9. Balikon kong pagbasa. O kining title ining maong uluhan sa Lucas, ang sambingay mahitungod sa kahoy igera nga dili na mamunga. O ang pamahayag niya nag-ingon, o sigisugilo niya kining usa ka sambingay nga nag-ingon, dahil usa ka tawo nga may kahoy igera nga gitanong niya sa iyang parasan ug siya miadto sa pagpangitag bunga niini ug wala siya
nakaplagan ug siya miingon sa mag-atiman sa parasan tan-awa, sulod tulo ka tuig na karon ako maganihan sa pagpangitag bunga niining kahoy igira, apan wala ako'y hingkaplagan putla gini, nganong pausikan pa man niini kining yuta. Siya mitubag kaniya, Senyor, mao ni ang katong nagatiman, katong nagpatanong mo tong iyang ingon, Senyor. Pasagdi lang siya niining tuiga usap, hangtod kapalibutan ko kini kalot o kaabunuhan ko kini o kung mamungat kini sa sunod tuig, mayo noon apan kun dili man nanputlon mo na lang. Ipagputol naman lugar ang kahoy igira sa sambingay. Kay mo ni ang iyang giingon ni Kristo sa Mateo kapitulo 24, 29 hangtod sa 32, kay ang 32 tun-in ninyo kanang kahoy igira. Unya, wa man mamunga. Matud pa niya putla na lang na. Karon, kay doon naman literal nga kahoy igira. O kanang kahoy igira gitunglo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung basahon nimo ang Marcos kapitulo 11 bersikulo 12 hangtod sa 14, nya kuma nimo 20 hangtod sa 21, o sa sunod nga adlaw sa naglakaw sila gikan sa Betania, si Jesus gigutom usab pagkakita niya sa layo-layo sa usa ka kahoy igira nga dahonan. Giduol niya kini basin pa makakaplag siya bunga. Apan sa paghiduol niya niini, siya walay nakita gawas sa mga dahon lamang. Kay kadto dili pa man panahon sa tingbunga. Ug siya mingon niini, sukad karon dili ka na gayud unta hikan ag bunga, ug nakadungog nini ang iyang mga tinuna. Bersikulo 20 hangtod 21. Ug sa pagkabuntag sana nagpangagi sila, nakita nila ang igira nga nalaya na hangtod sa gamot. Og nahinumdum si Pedro ug mingon siya kaniya, magtutudlo, tan-awa nalaya ang igira nga imong gitunglo. Ang kahoy sa mingay wala mamunga o paputol. Pero ang kahoy gid nga real nga nakita ni Hesukristo nga naay dahonan, wa siya kakitag bunga, ingon siya, gikan karon. Dili ka na hikan-an og bunga. Busa, pag sunod adlaw naglakaw sab sila gyapon sa Galilea, ingon si Pedro, magtutudlo. Ang kahoy igira nga imong gitunglo nalaya hasta panggamot. Mao na ang sukdanan sa gihisgutan nga mobalik daw ang atong Ginoo Kristo. Kung nalaya man ang kahoy igira, kung magtuo mo nga si Kristo mobalik, mo na giingon nangalaya ang saad. Nalaya ang saad sama sa kahoy igira. Kay kung magunahuna kamo mga higala, mga kaigsuonan karon nga naa pamo ni anang pagtulunan nga gitudlo sa mga ministro o mga magwawali o unsa pa ng mga tao nga nagbasa-basa sa Biblia, dili na ninyo pa makita nga muani ang atong Ginoong Hesukristo. Tinuod, gisaad na ni Kristo nga mobalik, pero ang pagsaad niya nga mobalik dito ra sa iyang mga tinunan, wala kitay labot ni ining panahon na karon. Alang sa inyong kasir. Bos anamog na gining tulumanon, mga langitong lamdag sa kimbo. Aron lamdagan ang inyong tagsa-tagsa kauna nga kanang pagtuuhan nga gitudlo sa nagkalalaing mga ministro, mga magwawali, mga ebangelista, pastor, ug unsa man sila. Kanang tanan, puros dili na tinuod kay humana ang pagbalik sa atong Ginoo Kristo. Humana ang iyang pagpakita sa iyang panahon. Mga higala ug mga kigsuonan. May prueba bata nga ang atong Ginoo Kristo sa saad niya nga siya magpakita sa iyang mga tinunan? Oo. Basahon ko ang sulat ni Apostol Pablo. Dinhi basahon sa unang Korinto kapitulo 15 ug ang bersikulo 1 hangtod nato pagbasa sa bersikulo 5. Niya ang gisulti ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan. Mga igsuon kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong iwali kaninyo nga inyong ginadawat nga niini na nagbarog kamo karon ug nga pinaagi niini kamo ginaluwas kun inyo kining kuptan pag-ayo gawas kun tapora ang inyong pagtuo. Kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon
ang nadawat kura usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Nga siya gilubong, nga siya nabanhaw. Sa ikatulog adlaw sumala sa kasulatan o nga nagpakita siya ngadto kang sipas unya ngadto sa 12. Ug unya ang usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa bisan may pila kanila nga patay na. Timanan nga ang pahayag ni Apostol Pablo nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo sa ilang panahon nga matud pa. Og higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa bisan may pila kanila nga patay na. Hain man ang gihatag nga pagulagway nga nahitabo na kanang pagbalik nga kanang pag-istoryahan ni Ginoong Jesucristo mao sad na ang nasulti ngadto sa iyang mga tinubnan. Atong basahon ang Mateo kapitulo 16 ug ang bersikulo 26 nga atong pagbasa tud sa 28. Timan-an nato ng istorya ni Apostol Pablo, muni ang gisulti ni Kristo panahon siya nga naghatag pagpasidaan ngadto sa iyang mga alagad. Gingon, kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kon maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi. O unsa may ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan, muani ang anak sa tawo, uban sa iyang mga manulunda, ug unya pagabalusan niya ang matag usa sa tumba sa iyang mga binuhatan. 28. Sapagkat tinuod magayon ako kaninyo, nga sa mga nanagbarog karon dinhi, adunay pila pa ka buok kadili pa una makatilaw sa kamatayon, hangtod nga makita na nila ang anak sa tawo sa iyang pag-abot diha sa iyang gingharian. Pag moabot na gani ang atong Ginoong Jesucristo, adunay pila ka buok nga nangamatay na. Dunay pila pa ka buok usab nga wala pa mamatay hangtod nga moabot ang ang Ginoong Jesucristo sa ilang panahon. Pusa gisulti na ni Apostol Pablo sa ato nang nabasa sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 5 atong pagbasa. Dinhi atong pagbasahon ang bersikulo 3 hangtod sa 5 sa kapitulo 15 hangtod sa 6. Kaya gihatag ko kanina ingon nga labing hinungdanon ang nadawat kura usab nga si Kristo namatay. Tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan nga siya gilubong nga siya nabanhaw sa ikatulog adlaw siya sumala sa kasulatan. O nga nagpakita siya ngadto kang sipas. Unya ngadto sa 12. Timan-an nga nagpakita siya ha. Dayon ang bersikulo 6. Unya sa usa ka higayon na naanasab sa laing higayon, may unang higayon nga nagpakita siya sa 12. Pero pag iyo sa bersikulo 6 gingon, ug unya sa usa ka higayon na anay laing higayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa bisan may pila kanila nga patay na. Niya, atong kwintahon, kay tulo raman kaadlaw ang kamatayon ni Kristo. Sa tulo kaadlaw, nagsunod-sunod lugar ang naay nangamatay. Di man ana, tulo kaadlaw, tulo kagabi kay mao magkaya na ang ato kuha ang kubasihanan. Nabanaw na si Kristo. Pagbanaw ni Kristo, muna na ang istorya nga nagpakita siya. Unya sa pagpakita ng anaan na may nangamatay. Sumala ni Apostol Pablo siyang payag, doon naging mga pipilat nga mga higayonan, taas-taas nga mga higayon, nga ang atong Ginoong Kristo wala magpakita na to, busa daghang ang naay nangamatay. Kung naasay mga buhi, mo ni ang istorya ni Kristo sa Mateo kapitulo 11, versikulo 28, bisan diri na nang nato basahon. Sapagkat tinuod bagyon ako kaninyo nga sa mga nanagbarog karon dinhi mo ni sa ni Kristo ha. Adunay pila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita na nila ang anak sa tawo siyang pag-abot diha sa iyang gingharian. Pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo, naanay nangamatay, naasay buhi.
Busa, ang prueba niya na si Apostol Pablo ang saksi sa ilang panahon. Nga naay mamatay, nansay buhi. Busa napakita nga itong Ginoong Hesus Kristo. Karon kay nakita naman si Hesus Kristo nga ito siya mga tinunan. Muni ang saa dayon ang atong Ginoong Hesus Kristo nga ito siya mga alagad. Nga kung basahon nimo ang Juan sa kapitulo 16, mga higala, basahon ta. Nga kining nakasulat sa Juan kapitulo 16 ug ang bersikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasa. Gingon. Nga nisuginan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga ako mopawa. Kay kung dili ako mopawa, nagsulti si Kristo sa iyang kinasingkasing na kinahanglan matupan sugilan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Kay kung dili ako mopahawa, ang manlalaban dili mo anak kaninyo, dunay laing manlalaban nga moabot. Apan kay ako mopahawa, ako siyang ipadala kaninyo. Iyang ipadala. O inikabot na niya, reparado na sa laing manlalaban. Iyang pailon ang kalibutan. Iyang pailon ang kalibutan sa anang laing manlalaban ngayang ipadala. May tungod sa sala o sa pagkamatarong og sa hukom. Ang mopalailan nining tanan kanang laing manlalaban. Unya, tapos sa laing manlalaban nga mopaila sa kamatuoran, may tungod sa pagkamatarong og sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. May tungod sa pagkamatarong kay ako maadtuman sa man og dili na kamo makakita kanako. Mao man na ang istorya ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako. Ngano? Di naman makita ang atong Ginoong Hesukristo mga higala o mga kaigsunan. Tungod man kining iyang giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa Juan kapitulo 14 ug ang bersikulo 15-16, 26. Kung igugma kamo kanako, tumanan ninyo ako mga sugo ka ako adto samahan ug mga muyo. Ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug laing manlaban nga makikuban kanyo hangtod sa kanturan. Dunay makikuban kanato. Pinaagi anang laing manlaban nga giampo ni Kristo ngadto samahan. Timan-an nato mga higala ug mga kaigsunan. Tungod ining laing manlalaban, mo ni hinungdan nga dili na kamo makakita kanako. Pero sa bersikulo 26, padayon ta sa pagbasa. Nganong di naman mapakita nga itong Ginoong Hesukristo? Sa bersikulo 26. Apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa man. Siya mao magtudlo kaniyo sa tanang butang. Matud pa ni Kristo, o magapainumdum kaniyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Timan-an nato mga higala, ang laing malalaban nga mao Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan, siya mao ang magtudlo kaniyo sa tanang mga butang o magapidon kaniyo sa tanan nga akong gikasulti kaniyo. Magtudlo man ang Espiritu Santo sa laing sa tanang butang. Nganong ang Espiritu Santo naman nga mao'y magtudlo tungod kay ang atong Ginoong Kristo dili na kamo makakita kanako. Ngano man? Kay ang Espiritu Santo maunay magtudlo. Nganong ang Espiritu Santo mao'y nay magtudlo? Padayon nung pagbasa ang kapitulo 16 nga atong gibasa ang bersikulo 7 hangtod sa 10, bersikulo 13 hangtod sa 15. Sa Juan, gingon, inikabot sa Espiritus kamaturan. Kining Espiritus kamaturan, mao ni ang Espiritu Santo. Kini siya mao ang magtultol nga kaninyo ngadto sa tibok ng kamaturan. Ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang o malabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako, magpasidungog daw kuno ni ang laing malalaban nga mga Espiritu Santo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Balikon ko pagbasa ang bersikulo 14. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga gihuptan samahan kini ako. Mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ani kanako iyang igasugilon kini kaninyo. May mga butang nga naa sa atong Ginoong Hesukristo kuhaon sa laing malalaban nga mong Espiritu Santo. Nganong dili na magpakita atong Ginoong Hesukristo tungod sa mga butang nga kuhaon sa Espiritu Santo. Na karon labi na nga si Kristo di na magpakita sa kahanginan diya sa kuha kay nasipyat man ang pagbasa sa mga nagkalaing mga pastor.
na aligi kay makita sa panganod, unya ang kanang panganod tao na sa atong gibasa ni atong miaging semana nga kanang mga tao nga gitawag og panganod mo man na ang nahitabo na ni atong pag naghisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 19. Mo man ni ang hinungdan nga kadtong mga tao nga giingon nga ang sugoon niya ang manulunda sa makusog nga tingog ingon sa trumpeta kay ang trumpeta gud gipakasama kana og singgit dito sa Isaiah 58:1 nga suminggit ka sa makusog nga ipakasama sa trumpeta. Giingon man lugar sa atong nabasa nga pagasugoon niya ang manulunda sa makusog nga tingog sama sa trumpeta ug ang trumpeta muna ang pagsulti ngadto sa mga tao. Munang nahitabo mo na ngadto sa iyang mga panahon. Muni ang giingon sa Lucas 19, kapitulo 19, versikulo 28 hangtod sa 38. Atong balikon pagbasa aron masulod sa inyong hunahuna nga kanang mga tawhana muna sila ang katong gisgutan sa Mateo 24:30-31. Mga kanong panganod, mga tao, mga nulunda, tao, maura na sila. Galing lang kay ang pagsulti sa atong Ginoo Kristo. Sambingay man gud busa atong gihubad ang mga sambingay nga gisulti sa atong Ginoo Kristo aron masabdan. Dili man ni pwede sa mga tao nga wala sa kamatuoran. Ang kamatuoran mo mapatinaw, mapasabot ninyo kay kanang panganod tao na sa kahimtang. Gani pa man katong bersikulo 29 ato pa man gani lison na kay basi maabsent ta sa oras sa sunod lang gyapon Domingo. Ako nang ipabalik yapon ang bersikulo 29, kapitulo 24 sa Mateo. Anak ta mag-ungot niya anak. Kay kanang gihisgutan sa Mateo. Balikong ko pagbasa, mga mahal nga tigpaminawan gagyon. Ug diha ini katapos sa kasakitan ni atong mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na muhatag ug kaya ug ang biton nangatag ikan sa kitasan. Kung ang bituon matagap nya kay ang bituon dako pa man diri sa na kadagko ang bituon sa kawanangan dako pa sa kalibutan ug munay matagak unsa may mahidangatan na buhi pa kay mo kay gayon sambingay man gud kanang bulan nagsimbolo na sa tao ug kanang adlaw simbolo gyapon na sa tao ug kanang bituon simbolo gyapon na sa tao. Sa sunod Domingo, pamatia gani ni kay ako ning ihatag kaninyo. Karon dili pa nako ni mahatag kay naghatag pamanta nga si Kristo dili na mobalik. Niining panahon na bisan kanusa. Sayang lang ang inyong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo nga mga nga nagkadungog mo sa mga gisulti sa nagkalaing mga pastor, mga ebangelista. Gihungitan mo, unya kuan para ba mo og kanang 10% ug unsa pa nang love offering sa mga nagkalalaing mga pagtulunan. Pero ang pagtulunan PDCM walay matagak ninyo. Walay usa ka dako nga matagak. Gawas tingali nga dunay proyekto nga gamiton sa pagtulunan PDCM magtinabangay ta. Pero miingon nga 10% aron ibulsa sa iya ug ipalit sa mga sakyanan ug ipalit ug usa pa na kuan wala na sa pagtulon ang PBCM. Muna ang tinuod mga higala. Gani pa man. Kining programa nga inyong nadungog karon. Kinsa ba ang nagbayad ini? Ako. Ako ang nagbayad para lang inyong mabaluan kining kamatuoran nga among nasayran gikan sa among magtutudlo nga siya mo'y katumanan karon sa dapit sa Espiritu Santo. Kay kung dili pa si Master Tomas Reño mo'y kamaturan, makatultol kami, pareha raw may anang utok sa mga ebangelista, pero kay dahil man may. Kung sa amo kaning padayag, aron ka mo makasabot nga kanang inyong pagtuo, nga nagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo, nga mubalik siya, bisan kanusan, ining atong panahon, o kanus aman. Kami nag-ingon nga, dili nga na ninyo makita, kay nahitabo na, nagpakita ng atong Ginoong Hesukristo sa panahon sa iyang mga tinunan. Busa, sa ako nang gihatag na pagulagway nga ang Espiritu Santo magakuha sa tanang butang. O kini siya mga magatudlo kaninyo o magapinumdum kayo. Kay matud pa gani sa atong Ginoong Hesukristo sa
Juan kapitulo 15 ug ang bersikulo 26 sa Juan gingon. Apan inigabot na sa manlalaban, ang akong ipadala kaniyo gikan sa Amahan. Ang Espiritu kamaturan nga magagikan sa Amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatod mahitungod kanako. Magpahimatuod man ang Espiritu Santo. Unsa man ang pagpahimatod na mahitungod sa Espiritu Santo? Gitudloan ni nga kanang Kristo nga gituan sa kadaghanan kinabag-an nga mga tao sa libong kalibutan. Si Master Tomas Winyo mo nagtudlo na mo nga dili na mo balik ang inyong gituan. Muna ang laptod pagkasulti. O wala pa unta ni. Makadungog kayo mo mga higalaw. No. Balikon ko ang pagbasa sa kapitulo 15 sa Juan. Versikulo 26. Apan inikabuto niya sa manalaban mo ng Espiritu Santo. Ang akong ikapadala kaninyo gikan sa Amahan. Ang Espiritus kamaturan mo ng Espiritu Santo. Nga magagikan sa man, kini siya, reprado na sila yung malaban ng Espiritu Santo. Mao ang magahimog panghimatod, mahitungod ka na ko. Magpanghimatood ang Espiritu Santo. Ngadto sa atong Ginoong Kristo. Karon kaya ang Espiritu Santo man ang magpanghimatood. Unya ang sulti ni Kristo. Dili na kamo makakita ka na ko. Ang nagsulti sa namo, mao nga mo magtutudo, na nga si Kristo dili na mo balik. Muna amo sa gisulti diha ninyo. Kay aron kamo makaambit alang sa kaluwasan. Ug ang kaluwasan nga gitagana alang kaninyo mga higala. Kung si Kristo may atong sundon ang iyang gisulti, pamation nato kining Juan kapitulo 8 ug ang bersikulo 51 sa King James Version. Una nato basahon ang Biblia nga gitambayongan sa Protestante ug Katoliko. Sapagkat magayon ako kaninyo, kang Kristo ni istorya. Nga kung adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makasinatig kamatayon. Unsa man ang dili makasinatig kamatayon? Example ha. Ikaw karon higala na aminaw man ka. Ang imong kamot duha man na, wala og tuo. Pag moingon ko, hikapa ang imong tuong walang kamot. Pag hikap nimo, di ba nakasinati man ka og hikap sa imong tuong kamot na imong gihikap ang wala? Pero pag ingon nako ayaw hikapa ang imong kamot na wala sa tuong mong kamot. Ang tuong mong kamot ayaw hikapa ang wala. Nakasinati ba ka og hikap? Gawas kon ingon ko hikapa. Makasinati gid ka. Muna ang logic nga atong masabdan. Ingon ra niini. Sapagkat tinuod bagayon ako kaninyo nga kung adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makasinatig kamatayon. Dili daw kuno makasinatig kamatayon ang tao nga motuman sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kung ang Biblia nga gitambayayungan sa Protestante o Katoliko aron inyong masayran, basahon ko ang Biblia nga gitambayayungan sa Protestante, ang pag-umayong balita Biblia. Ingon sa kapitulo 8 ang bersikulo 51. Sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Para asa man ka nga dili ka mamatay. Tudloan man ka sa Espiritu Santo aron ka malikay. Kay kung dili ka mo tuman nining gisulti, masinatig yun na nimong kamatayon. Timan-an lang na ninyo. Ayaw mo pag-ingon nga ang tanang tao sa kalibutan walay magpabilin. Baka kanang gisulti sa nagkalaing mga pastor. Kay kung kana sila mo imusulti nga walay magpabilin, ana mo na giingon nga bakakon kanang Kristo nga ilang gihatag nga pagpatuon ninyo. Nga naman, kay ang Kristong tinud dili makasinati og kamatayon. Magtuman ka sa akong sulti, dili ka mamatay. Para asa man na? Tuwa naman ka gitudlo ni Kristo nga ang iyang gitudlo mao ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo maghatag kanimo og kinabuhi. Mao kana ang lintunganay alang sa inyong masabtan mga higala. Mamangani kami na naghatag yun pagpasabot diha ninyo. Gigugol na mo ang tanang panahon matag adlaw Domingo. Aron inyong masabtan unsay paagi sa kaluwasan kay kita nagatubang kita niining umaabot nga mga panahon. Kay matod pagani sa atong Ginoong Kristo kung ato lang siyang kuhaan og mga pamahayag, mga higala ko nga
Matod pa ni Kristo sa Mateo Kapitulo 4, mga higala, ang tao, mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa managpulong magwala gikan sa baba sa Dios. Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Ang tao daw kuno, mabuhi dili sa tinapay, kundi sa managpulong magwala gikan sa baba sa Dios. Dunay pulong nga ikabuhi nimo. Nga naman nga kanamay gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Mga higala, mga kaigsunan. Ha? Tungod kay ang yuta sumala sa saad sa Dios, himuon nga walay sulod. Akto na kanon nang gibasa, mga higala. Ako lang gyapong basahon. Kay aron atong matisok sa inyong una-una nga kining yuta nga diin atong gitikan para mabuhi kita, gisaad sa Dios. Gingon Kapitulo 24, kanunay namang kining gibasa, nasuod namang gina sa inyong una-una, versikulo 3. Hangtod sa sayas nga itong pagbasa. Ang yuta paghimon nga walay sulod gayon o pagalaglagon gayon, kay si Yuba mo ay nagsulti nining pulungan. Si Yuba man kunin nagsulti. Kinsa ba na si Yuba? Kung basahon mo ang Jeremias, Kapitulo 10, versikulo 10, si Yuba Diyos. Siya dako nga Dios. Dios na ini si Yuba. Kay si Yuba kay Dios ba? Nagsulti ang Dios nga si Yuba nga nangingon. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayon o pagalaglagon gayon, kay si Yuba mo ay nagsulti ning pulungan. Ang yuta nagbangutan ug nagakawagtang. Ang kalibutan nagakaniwang ug nagakawagtang. Ang mapetason nga katawan sa yuta nagakaniwang gayon. Ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini, tungod kay ilang gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta, ug silang na nagpuyo sulod niya anay kaplagan kasadan, busa ang pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang nabilin. Dunay nahabilin. Nganong nahabilin? Kamo nakadungog niini og mo ingnon tanan sa pagkasulti, mo kapyot mo sa pagtulunan sa PBCM, maapil mo sa kaluwasan. Ngano man? Kaya ang pagtulunan sa PBCM naa gikatudlo unsa ang paagi nga ikaw dili ka maapil ni ining umaabot nga mga adlaw nga atubangon nato. Nga ang yuta sunugon, aron ang yuta nga sunugon mahimong walay sulod, pero jutay lamang ang nabilin. Nga gihisgutan sa Biblia nga atong gibasa karon sa King James. Pero kung ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, mga higala, giunsa na sa pagpahayag. Atong basahon ang Kapitulo 24, versikulo 3, hangtod sa sayas ang atong pagbasa. Magunob ang kalibutan. Ang Ginoo may nagsulti nini og matuman gayon. Magunob bang kuno ang kalibutan mo na nga ang yuta pag mo walay sulod gayon. Nagbangutan ang kalibutan og nagluya og nagsubo ang kalangitan nunot sa kalibutan. Nabulit sa hugaw ang kalibutan gumikan sa mga lumulupyo niini, kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. Gisilutan ang kalibutan ug ang mulupyo niini tungod sa ilang mga sala. Busa nagasunog ang mga nagpuyo sa kalibutan. Ug tungod niini jutay lamang ang nagpabilin buhi. Naay buhi. Nganong na may buhi? Nga ingnon niyo nato nga walay mo puyo ni kalibutan na. Gitudlo na daan nga ang Biblia naghisgot ang Dios mo'y naghatag ini nga daalay jutay nga mabuhi. Ngano man? Oh, katong nakasabot. Maani karon. Kung nakasabot mo sa pagpahayag doon sa mga ministro sa pagtulungan ng PBCM, mamukapyot mo sa PBCM. Kaya way lain nga manluluwas nining atong panahon karon. Mao ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo kay kini kong mga nagkalaing mga pastor o nagkalaing mga ministro o mga ebangelista, ilang giusa ang gisulti ni Kristo. Sa pagsulti ni Kristo nga ipadala ang laing manlaban ng mga Espiritu Santo, mao man ilang giunaw na ang katong adlaw sa Pentecostes, giunaw na nila nga mao nang natuman sa sulti ni Kristo, pero alang sa inyong kasayuran, mga higala o mga kaigsunan, dili na ang saad ni Kristo. Ang sulti na ang saad sa Diyos sa kaning panahon. Ang amahan mo nagsaad nga makadawat sila og Espiritu Santo. Busa kining Espiritu Santo nga ako nga kanunay namong gipalaila saad ni kang Kristo.
Pero kung ang Espiritu Santo nga nidangat sa adlaw sa Pentecostes, dili to saad ni Kristo, saad to sa man unsa may prueba. Nga kining gisulti kanang nadawat nila nga mga Espiritu Santo dili na saad ni Kristo. Niya, basahon ko. Buhat Kapitulo 2, versikulo 1 o 4. Ikumaday na to, aron dali na lang mahuman, aron masabtan din yung versikulo 32-31. Gingon, o sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan na nagkatigom sa usa ka dapit. O sa kalit may miabot nga dahon o gikan sa langit ingon sa huros nga makusog nga hangin. O kini na mipuno sa tibok balay diin dito sila na naglingkod. O dahil mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Nga nagtagsae sa pagpatong si babaw sa matag sa kanila. O silang tanan na puno sa Espiritu Santo. O misugod sila sa pagsulti sa nagkalang mga pinulungan. Sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. 32 o 33. Gingon. Kining maong Hesus gibanog sa Dios ug kaming tanan mga saksi niini. Ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nagdeklarar nga sila saksi anang maong panahon na nga nadawat nila ang Espiritu Santo. Og sa bersikulo 33 gyud busasan mit hituboy man siya ngadto sa tuo sa Dios og gikan sa Amahan nakadawat sa saad nga Espiritu Santo siya mipupo dining inyong nakita og nadungog karon. Ang saad sa Amahan mo ilang nadawat. Onya, witness man sila si Apostol Pedro ubang pang mga tinunan nga pinaagi anang Espiritu Santo nga ilang naduog sa baba ni Kristo. Nganong di man nila ingnon nga saksi kami ining tanan nga kining sa ara gikan kang Hesukristo. Nganong ingnon man nga samahan kay daan na Joel 2:28 gitag na sa mga propeta nga igabok mo ang iyang espiritu sa ulay mga adlaw. Kung basahon nimo ang bersikulo 16 hangtod 17 sa Buhat Kapitulo 12, mo ni ang sulti nga si Joel mo nagsulti. Basahon ko. Apan kini mo ang giingon sa propeta nga si Joel. Kung may tungod sa ulay mga adlaw nagaingon ng Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawan ug magahimog propesya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae ug ang inyong mga bata na makita nga pananaon ug ang inyong mga tigulang magadamgo mga damgo. Mo ni ang sulti nila ni Apostol Pedro nga gikot niya ang sulti dito ni propeta Joel. Pusa ang katong sulti ni Kristo dili na mahitabo dito nila. Kinsa man lang ang makadawat ni ana mga higala ug mga kaigsuonan ang makadawat sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Kung basahon nimo ang Kapitulo 10 sa Juan bersikulo 16 mo ni gingon. Ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop nining turila. Kinahanglan pagamanduan kusab sila. Ug sila magapataliog sa akong tingog ug usaraon niya ang panon, ug usaraon niya ang magbalantay. Timan-an, may mga karnero si Kristo nga wala pa masakop sa iyang turil. Kanang turil kung si Antonio Lubitania nga naa sa pagadian nga dunay gamay nga leaflets nag iyang paila nga kanang turil mao kanang iglesia. O kanang iglesia nga gipasabot ni Antonio Lubitania nga usa ka sa archdiocese sa Pagadian, gisabot niya kanang turil mao ang iglesia. Ato nang isubstitute kanang pulong turil. Ato himuong og iglesia. Matud pa dinhi. Ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining iglesia. Kinahanglan pagamanduan kusab sila og sila magapatilog sa akong tingog ug usara unya ang panon ug usara ang magbalantay. Matud pa, dunay mga karnero nga wala pa masakop sa iyang iglesia. Tagaliin ka na sila. Kana mga tao nga pa masakop. Munang gitag na sa Buhat 2:39, mga mahal nga tigpaminawan. Gingon, kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak, og sa tanan nga tuwa sa liyo. Pagatawagon, matagusan nga pagatawagon sa Ginoo nga atong Dios. Timanan, kay ang saad alang kaninyo, mutong mga Hudiyo, nga gisaaran, o sa inyong mga anak, mutong mga hintel na abot silang pagwali. O sa tanan nga tuwa sa layo, sa matag usap pagadawat, pagatawgon sa Ginoong atong Dios. Pag ingong tawagon sa Ginoong Dios, wala pa na masakop sa panahon sa pagpanawag ni Kristo. Kaya nasakop sa iglesia nga gituko ni Kristo, munang Roma 9:24, Hudiyo mga hintel nga gitawag diha sa iglesia nga gituko ni Kristo. Pero kay naa pa man sa halayo, nga tawagonon pa, munang mangita ta ug asa ng lokasyon kanang halayo mga higala. Muna nga ang tagna sa Isaias kapitulo 43 mga higala, muna nga naan nahimutan kini sa silangan nga layo-halayo silangan. Giingon kana sa 43
sa Isayas versikulo 4 hangtod sa 6 nga atong pagbasa. Tungod kay ikaw bililon sa akong pagtan-aw, ug dungganan ug gigugma ko ikaw tungod niini pag maghatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawon nga ini sa imong kinabuhi. Ayaw kadto kay ako ani uban kanimo. Dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasarban. Ako mag-ingon sa amihan ng biyahe ug sa bagatan ayo pagpunggi. Dadaang ako mga anak babae lalaki. Matoy pas gikan sa layo ug ang ako mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Asa pagadaron sa kinatumyan sa yuta ug asa sa kinatumyan sa yuta sa silangan nga layo. Kung imong basahon ang mupat translation, from the far east will I bring you offspring, and from the far west I will gather you. Doon na ay gihisgutan nga wala na size kundi bersikulo 5 lang. Gikan sa silangan nga layo pagadadon ko ang imong kalibutan o gikan sa kasapan gisaad sa nga tigomon. Asa matuman sa silangan nga layo. Kung asa nang lokasyon nga silangan nga layo, munang giingon sa Isayas kapitulo 24 mga higala ug ang bersikulo 15 16. Nagingon, busay mayaan ninyo si Yoba sa silangan bisan pa ang ngalan ni Yoba dito sa Israel dito sa mga pulos dagat. Gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta nakadungog kami ug mga awit himaya alang sa mataro. Naa ay sa silangan nga sa mga pulos dagat ug asa na sa mga pulos dagat. Kung basahon mo ang Philippine history, sila ni Gregorio Upside Usunya inside king Philippines having 7,107 island. It is the world largest in our archipelago of group of islands. Ang Pilipinas palaran nga halayong silangan ug niya dinhi ang gitakda nga saad sa Dios mga katawan ug ang mga tao katawan dinhi sa Dios nga muhatag og pagpasabot nga ninyo nga ang katumanan mauna ang dapit sa Espiritu Santo. Busa mga higala, nindot pa unta nato i-continue pero kay ang atong oras gud limitado man lang. Mingon na lang ako, manginaw ako sundalan gyapon ninyo ako sa sunod Domingo aron atong ipadayon kining akong pagpamatud dapit na sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo ning atong panahon karon katumanan. Divine Master Tomas D. Eugenio siyo. O sa mga higala magigson kay met napupos na sa nang atong oras, sundalan ako ninyo sa sunod Domingo. Kaya daghan pang akong buot ipasabot ngaron kamo makasabot din tanan. Kaya wala na may oras, ingon na lang daghan salamat sa inyong pagpamati o maayong hapon kanatong tanan. Kita pas video. Kita pas video.